Ngayong naman ka diri. Kinsa na? Classmate man ako na. Kinsa na? Classmate yan ako. Ay kung kilara. Bulag na ta. I'm sorry, baby, I want you to. Gisagpa pa ko. Kinsa to? Pasensya na ha. Strikta kayo kong tita. O niya, pasis ako ha. Siya nga, diskarte naman tatos ko Maugin niya akong ganahan sa isang kababae ba? Kanabitang inagchat ni mo wani ang istorya? Mupatol rikta. Karon ka, anhaunti ka. Tinuod ka nino? Hala oy, kiliga ni oy. Sukad na sukad. Karon pa ni nahitabo sa akong kinabuhi na akong idolo sa una. Karon makig-meet up na sa ko Chatan ako ni siya. Nasa kahoy ra ko magpaabot niya. Naa daw siya sa may kahoy. Asa kayang kahoy ah? Hala uy, oras na para magpagwapata para magustuhan ta niya. Asa ka ang kahoy ah? Ay, murag maunim bayaan na ba? Mauna ba ni gitawa nagbuhi inday gusto ko. Ulala! Doolon ta ka. Hi miss, I'm GR. MG again. Pasensya na ha, medyo nadugay jud ko. Okay ra oy. May gay ba kay nakapaabot pa ka sa ko ah? Ang taong nagkagusto, andam siya na magpaabot nimo. Mauna ba ni gitawa mo forever. Ay nagbuhi inday gusto ko kita together. Magkuyog Asa naman ni si GR uy? Ganihan akong pinangita ani niya, pero yung kitang GR ang adlaw ba? Murag naa gini laing giiring-iringan ng tawhanan ni. Masakpan di ka di ba sumparnaw ginang agi nimo ba? Pero time pa. Murag familiar maginako ng babaeng lalaki diya ba? Ilabi na nagapulo og pula diha. Murag kan GR dyan na ba? Mao na akong gilabahan ka gahapon. Ako pagay nang giplansya kagabi Karon ka. So sa ato pa, pwede dai ko walking, mo parking sa luna sa imong kasing-kasing. Pwede kayo. Unya saman. Musulod ka? Kaablihan ta ka. Unsay mo backing? Unya mo parking sa luna sa iyang kasing-kasing. Pagdili ni maayo ba? Hoy! Kinsa na? Kinsa na? Wait lang ha. Ngayong naman ka diri. Kinsa na? Classmate man ako na. Kinsa na? Classmate yan ako. Ay kung kilara. Bulag na ta. I'm sorry, baby, I want you. Gisagpa pa ko. Kinsa to? Pasensya na ha. Strikta kayo kong tita. O niya, pasis ako ha. Siya nga, diskarte naman tatos ko Grabe malasa. Wala pa ko ka-score. Bulagan pa ko. Sayang kayo akong chocolate. Dugayan ni agi mga trisika diri pre oy. Mao gani pre no, balong piting pagkainita ba. Pero by the way pre, pila may pusta ni mong manok? 10,000. 10,000? 10,000. Sige pre kay moabay kog 5 para 15 tanan ba. pre. Sabay bantay ka nang galing ko diya. Allah, asa man kana? Kana gudo ka nang lunghir pa, familiar kay na ko na ba? Patay si pare man na. Si pare gani, murag nugnuag kalibutan ba? Bitaw no? Pero saman pre, wa kay planong adtuon na to na. May paadton sa nato na. Tara. Pre! Unsay problema pre? Bitaw, muram kag naugnuag kalibutan pre. Pre, gibulagan ko pre. Hala, uy! Luoyan ni mo, uy! Pre, unsay akong buhaton pre. Ikaw tambagan na pre. Tanan pre, ako nang ginabuhat pre. Pero di pa gyapon sapat para niya pre. Unsay akong buhaton pre. Imong buhaton pre? Naana ko'y sulbad ang imong problema pre. Paimnon ti ka og bitamina para makarelax pa. Tanawa ka bukal-bukal pa. Kana, timbuli pre. Banga nga pre. Di ba pre, banga nga pa dun pre. One more pre, di ba pre? Sulbad problema. Na, patay ka. Pre, di apagid pre. Pre, paas na ko pre. CR sa ko pre. Na. Yawas magduan na ka oras ba? Wapang yapon ni balik si pare. Bitaw no.
Adto ako no pre, basi kung saan nila hitabo. Ah, sige pre, paabutan mi diri pre ah. Pagdali, pre, pagdali! Pwede kang sumuko, bawal ang sumuka. Kung di mo nakarap, pwede ka nang umuwi na. Huwag ka na sa aking pahal. Putang ina mo, ginagawa Kung di mo na kaya, umuwi ka na. Matay kabuang si pare, natulog sa CR. Nag-sleeping beauty. Matay kabuang pay balon ako to si pare. Bijuan ba, bijuan? Pre! Oh, saan yung tabo nito? Ate, si pare, natulog sa CR. Buang pagsuruin. Tulad, tanaw. Pre, asa mo na si pare? Hala, ginuo nito mana. Mga ganit, di si puno ito, bijuan ba? Ay, buang ayaw, pang viral man na imo ha. Picture lang. Ang ubi to. I-post na rin sa Facebook. Atong kapsyonan. Kung kinsa na kailayan ni Tawhana, pareho ko claim dire si CR kay perti hubuga. Okay, sige.